Mga contact tracers sa Mandaue City nagdonate og dugo atol sa gihimong blood donation drive sa kagamahanan. Gilaumang magkaabag kini sa nagkataas nga demand sa panginahanglan sa dugo. Ang report ni Nico Sereno. Time out una sa ilang trabaho kini mga contact tracers sa Dakbayan sa Mandaue. Nangadto sila sa gym sa barangay Ibabaw Estancia aron Midonar og dugo. Ubay-ubay kanila ang mi-qualify aron makadonate. Usa kanila ang DILG contact tracer nga si Kevin. Siya nang hinaot nga makatabang sa panginahanglan sa mga bags sa dugo. Except sa makatabang ta para pud mabago akong dugo. Mamtingon nila. Mo sad sir. Pero dili first time mo sir. Dili na. Second time na nila ako. Ang blood donation activity gilusad sa DOH, DILG, OPAV ug ubang mga ahensya aron makaabag sa panginahanglanon sa supply sa dugo. Matod sa Mandaue City Health Office, may lain pang hugna sa donation drive nga ilang himuon. Malipayon sila nga mapun-an ang supply aron ikatabang labi na sa mga pasyente. Kinanglahanan jud kay karon kay tungod anang na-admit nga mga patient kinanglan yung plasma, katong plasma nga para sa COVID. So dagan man tag patient, so kinanglan yung tag blood. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.